Kay bao kung giboto sa ako imong ginikanan. Kay wa ko'y kapuga, wala pod ko'y nahuman. Gusto nila ituod ka ngadto sa adunahan. Bisan kay bao sila nga pati og batasan. Ako rang mahatag simpleng kinabuhi. Poy anang payag, way bumbilya, pero wa kay kangit-ngit nga masinati. Ikaw maoy suga sa tong pamilya, ako'y haliging panagang kung doon na kay kasakit nga mabati. Ang dapatan ka, di na mahitabo, maoy dakong ginadili. Ampingan ka gigugmaon kay ikaw akong bahandi. Gipaglaban ti ka pero ikaw ang nibuhi. Kayang gusto sa imong ginikanan ng imong gipili. Oo, pobre ko sa kwarta pero dato ko sa pagigugma. Kaya na kong maalsa atong pamilya bisan wa ko'y nilibo sa pitaka. Makalingkawas raman nun tata sa problema bisan mahubas akong bulsa. Pero ang gusto sa imong ginikanan, abunda ka sa kwarta. Karon, doon na kay gaan nga panginabuhi, pero doon na kay banang bugat o kamot. Kada adlaw puro singka o pamisti nga maoy hinungdan sa imong kamugot na puno na kasabunog. Maoy akong nadungog, maong gusto kong musong sa imong bana, andam ko makigdumog, pero ipugngan ko sa imong ginikanan nga di nakasamukon. Kay lagi ko no malipayon, naka sa imong kaipon. Nagpakabuta sila, nagpaulipon, kahintang nimo di na panumbalingon. Tungod na putos na sa kwarta, ilang kaugalingon. Karon nakabati ko sa balita nga wala na kuno sila'y balita sa imuha. Aksyon ko kabalaka, maong bisan unsa nakalay-an ni adto kos inyuha. Lain nga kutob sa kasing-kasing na ko maoy nibunal. Nagdagan ko naghingal samtang nagtuluwang luha animal. Daghang tao nagsugal ang nisugat sa kong mga mata. Dunay mga buwak o kandila sa inyuha. Akong dughan na tugkan nagkakulba ug misugat ang pait nga balita nga ang inyong haligi sa panimalay maoy ni unay ug patay sa ilang suga. Dili kwarta ang tubag aron makabarog tagpamilya nga perpekto. Kung naa ka nako, malipayo nun tatang nag-uban bisan di ko dato.